Pen! Pen! Pen, gawas agad! Squad. Sumi na to? Ali, dul! Mamon to? Luhod! Unsay luhod? Basta kay luhod! Oh, mana? Nakaluhod na ko. Sa ngalan sa maong grupo nga giganlan og paro-paro J, ikaw tipin lumusad among giagat nga mahimong miyembro aning grupo ha. Manay dibiyat ko. Sukad sa imong pagluhod, di na ka pwedeng mabalibad. Mao nang karon amuan na kang bendisyonan. Pinaagi aning maong bendisyon, kaniga pa matuod nga ikaw misugot, mitugot nga moapil aning grupo ha. Mao nang karon amuan ang sugdan ng pagbendisyon. Sumonang karon, nabindisyon na nakatipin. Matay squad, wa nabi ko kaangayan eh. Dibi ko ganang musulodan ang mga grupo ko sa parang mga ginanggang. Di na ka pwede mo balibad, kinakaluhod na ka, nabindisyon na ka. Karon, miyembro na ka sa maong paro-paro J. Kamatay galod na ko aning ko kabalungan mo ni padulungan. Wa na kay mahimo friend, kay pinugsanay ning grupo ha. House to house niya mong tirada. Una kay di man ko ganang musulod. Wa na lagi ka, di ka kabalibad pen. Alkansi ka, tulumi ikaw usa. Membro na ginay ko ane. Miyembro na ka, mao nang congrats. Pero karon, tuwad. Ha? Unsay tuwad? Tuwad kay wa pa tanahuman. Nao, napay padol. Kamatay bunalan pa day ko? Ay naman bunalan, kay di biya ka matawag og miyembro, wa pa ka kaagi aning padula. Ay, sarap lamang ko. Ay dili pen, wa ni sarap-sarap, wa ni magic sarap. Hirap o hirap ni. Wala di ko laing choice, padulan yon. Wa na gyud lain choices pen, tuwad na. Nanhala. Ayo hala magdili maplatap akong lubot kay. Sige Je, paduli na. Matay je, taro nga bina imong kwan je, una abi nga barkada ta, ay bikalim tinatong pagbarkadahanay. Hinahinaya ra ng kasakit. Wala na barkadahay pen, munang utong. Kita tayo di. Balik. Agwanta ha. Balik. Oh, husto na Je. Okay na. Sige pa, bunalin pa ko, baka sige pang kulangan pa mo. Dili na, sakto na Je. Karong tipen, usa na ka kamiyembro sa maong paro-parogang. Usa ba di makuha na ko? Usa ba mabenepisyo na ko ana? Ang nakapatsada magud sa tong grupo tipen, wala kay balayrang membership. Og usa pod, libre kag bunol, hubag ug ulat. Ang benepisyo po nimo makuha, wala kay death insurance. Kay dili man mi magampo nimo mamatay ka. Ay maura ron? Wala pa mo panggabayan yung grupong paru-paro je. Tipen, nakasala ka sa tong grupo nga paro-paro je. Imong gisaway. Mao nang karon, pangayog pasaylo, haloke ang ato ang gamahan ng tungkod. Halukan ako ng kahoy? Haloke! Kay nakasala ka, o gusto po, dili ni basta-basta nga kahoy. Gamhanan eh, dinhe gasugod ang grupo nga paro-paro. Mao nang haloke. Nanhala. O, ikay saraman to, katulupin. Katulog yun. Oh, ang founder. Muna nila lang ko. Dili pen, di pwede pen ang founder. Haloke. Kana. Sige, oh, congrats, maing pagsulod. Dili ken, anak Pino, paro-paro ba? Oh, maing pagsulod. Sunod. Nga. Na pa anak Pino, paro-paro. Oh, kana, paro-paro. Fly high. Butterfly. Tanduay. Tanduay, long neck. Sala.